Ano po ilang himuan? Tara ba guys, ano ba? Ano pagkata lang giarsal, at suro pa ilang bakladan. Mo ni primerong taytadan ilang nahimo. Karon kato na pong dito. Mana? Ano nang sa duna inig agi? Yan bars. Wow! Ka. Awa pa. Bota na. Okay guys, karon dia sila ilang giarsal ni kay himog taytadan adto. Atong agianan sa motor kanang inigawas. Kay human na mag-isa nanay taytadan na himo dahil sa lungchungki, si Wuwog ug si Along Yan bars. Grabe boy, pinapaslag ag kang red bar. Amping lo. Okay, ba. Kwarta. Wow, kamao na di kalong, nindutag agi oh. Kwarta na. Ano po ilang himuan? Tara ba guys, ano ba? Ano pagkata lang giarsal, at suro pa ilang bakladan. Mo ni primerong taytadan ilang nahimo. Karon kato na pong didto. Okay, are. Uno, dos, ay, face. Ay, nahuman na did. Anong taas ang ilang baklay? Di ba ni dito? Farmhouse, unahan pa. Kani si dah himo anik taytadan dani karong sado na did agian. Kanila ina po ni pala ni sound. Di maju manipot wag. Okay, mau na ni isag adto. Okay kaayo yang isag adto sa taytadan. Ya. Dapat jalan cungkik si Wuwog nag-arsa. Dapat. Laju pa to ilang bakla dyan adto. Naghanag to koy ano no? 1 2 3 4 5 6 kawalo nga to koy ang naghanag to koy. Okay guys, nagtubil sa aga. Tubil. Okay man ni kay tuba man eh. Oh. Vitamin dyan islawas ng tuba. Okay, kay mag-arsa man sila di inom sa sila karon ay power. Okay, manawala long. Unsa guys, di ana sila nagdasong na pud silang tulo guys. Tanawa ra ni ilang porma. Wah. Hallelujah. Uy, Ginoo ko. Pastilan lo sa intan pud nila ra bugata. Ato na himog taytadan dito. Lajo pa na ilang baklajan. Talawag ilang porma guys. Mula tayo sila taytadan. Talawa. Tanawa guys. O tanawa guys, gisagagan na nila na. Pero sot-soton pa na, luag pa na si Jagi. Ila na nang kuhan bagi butang ana, pero ila pa nang taringan. Kay dugangan pa na nilagsag kay hilang ra. Kapita na jud na human. Lansang na naman si kuwang ani. Long no? Lansangan na ni guys human na, dali ra. Tempa. Berikut na. Kare asaw dia, dah. Kirim sa tuyok na to, kare. Oh. Sipo ka to. Dili, tuyok. Gilansangan na nila. Automatic ang taytadan sa mahangin. Dali ara. Wala pa isa. Yawa boy ninduta. Wow. Tanawa guys. Mana? Ano nang sa duna inig agi? Long. Ug napoy isa ka taytadan na pikas. Kasudlag sa kjanan. Tingnan mo yung uan ko guys. Mana ag taytadan na Magkakaw motor kaya itong pagian. Wow, pagian na ni Along Yan bars ang isang bagong taytadan nga automatic. Yawa boy. Dali ara. Okay guys, yan sa Along Yan bars. Kay diyan ang pagian ani taytadan isang bago ah. Na? Di, jangan bawa ke langsung. Okay guys, so karon ano yan sa Along Yan bars. Ito lang ipaagi ang motor. Sa taytadan. Wow, ka. Kalupad ah. Kuya Along Yan bars ay. Di ha.
Arang liguna kinasajunan na mo agi. Pag ilansangan pagtiwas ni along chungki. Along chungki na ligunan ang taytadan. Sa sunod ang. Sa sunod kung naapay mga lubi. Pwede na abajan na ni aron maga agi ng sakjanan. Kani motor pa ni siya. Palit og oil. Wow, di ana sa mga bars nabalik na kaning palit og oil na. Tanawa guys. Sa lang yan bars nagpalit og oil. Okay, managransang. Agi na sa lang yan bars. Wow! Ka! Apa? Tanaw ka na pagaguros. Arang yan bars pa. Napay sa kataytajan ato sa doon nag-adi pag-agi guys. Hi guys, nahuman na ang taytajan. Manguli namin dito sa farmhouse. Okay. Mara to guys. Ug sa lang yan bars.